Good morning, guys. So today is October 8, 2024. So guys, today is Tuesday. So dulog na sita, guys. So time check is now 7:17 a.m. So today na, guys, is Tuesday. So nidulog na ko, guys, padung na ko duty. So maoto, guys, wala pa ko'y pamahaw. Dayon kadadali pa jud ko, guys, kay nang labang man ko karon. So maulhadlo ko nga basin mamidyahan ko ba, so wala ra di ay. So pasensya kay na akong video, guys, ha, kay na slow mo man ko kabantay nga na slow mo di ay gaaginod man noon ni paita. Oy, so mo to, guys, o tan-awan ni akong agianan, guys, daghan kayong mga lasang-lasang. Mao ni ang amo ang panglugar dire, guys, ang among kinabuhi dinhi sa bukid, guys. O ninot kay ni mga green nga mga kadahunan, guys, sinot kay tan-awon no makanindot kay sa mata. So si Chucky as always jud na, guys, kuyog jud na ako bag-o na siyang ligo o nangihi pa. Kana siya ni kabuntag mukuyog nagawas ni Genesis, pero ako na siyang giingnan ako sa Genesis nga ayaw og kuan sis dada si Chucky ni gawas kay ako nang liguon kadagang kaing libon kay makigdula man gud na siya mga ero nga daghang libon. So kinahanglan jud siya nga liguon. So mao na naligo siya pagkahuman gawas na siya higda sa mga kugon nabuling na pagbalik ayuhal ging bunalan ero alagi. So guys, amping ta permi, guys, sa kay madulas ang kalibutan. Ana ra jud ang life, guys. Ang kinahanglan nga kita magbuhat og matarong aram puta kahimutan sa Ginoo, dili ra sa panglantaw sa mga tawo nga siya ayo. Ang ato jung ipasigarbo nga kahimutan ta sa Ginoo sa ato mga maayong mga buhat. So actually, guys, inana jung atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Daghang mga mo judge ana para ko lang mga contest na may mga judge samot pa ng atuang kalibutan, daghan pang mo judge nato. So ang atong naon dili ta mag-ungod unsay mga angay nga mga ikastorya nato kay ngano lahi-lahi manggudtag kuan sa tong kinabuhi kanang mag-ungod ta nga kita tagsa-tagsa mantang hukman sa Ginoo ining kamatay nato, di ba? So ang ato lang ipakita ba ang mga atong maayong kanang ehemplo ba, mao ana siya, guys. So amping ta on our way, guys, to Oslo sa amo ang ato mig merkado kay magpalit mig isda, guys, kay wala jud may sudan. So mao to, guys, padung na mi didto. So guys, gikan mi sa Oslo to padung na pud mi Santander, guys. Nami adtuon sa liluan, guys, amigo ni Genesis. So guys, nami sa Duha. Kini lugar mo na Duha. Pero sa gyapon siya sa Oslo. Kanang sitsura sa bag. So guys, na namin dapit sa barangay mainit. So guys, nagbanner sila kay magpista na sila hapit. So karon, guys, na namin dapit sa kanang Igwaron ba kanin sa Nayon. Kani member na siya sa Municipality of Santander. So kani siya nabilong diri dapit sa Pasel, Santander, Cebu.
Giadto. Sa awas ito bulatok o kanang salat. Hello guys, naami diri sa murag South Road Properties diri sa Santander guys. O tanawa, nindot kay diri nga lugar, o dako kayong lugar, makita nimo ang mga mountains sa Negros guys. O dako ka siyang hawan diri guys, no. Nindot kay diri ay kanang daghan pwede ka mag-practice og motor diri guys. So mao nila mga katunggan guys, na sila katunggan kanay tubig pa, kanang mura siya kanang lake. O makita nimo guys nga nindot siya kayo diri nga laaganan. Kani siya nagvideo ko padung nami uli gikan nami ana sa liluan nami tuyo ditong katungkuan sa mga motor ba. So tanawa guys, nindot guys, no. Arenya mo diri guys. And that's all for today. Thank you guys for watching.